Jesus. Gitintal siya sa mga butang nga siya mahuyang. Gigutom siya tungod kay nagkuasa. Isulayan siya. Imuha ko ning pan kining mga bato. Gitintal siya aron nga i-recognize siya sa katawhan nga siya gamhanan. Ambak ra gud diha sa templo kay sure man ko nga dili ka mamatay. Ang mga tao mo believe kanimo. Ihatag nako kini kanimo tanang katawhan tining tanang syudad sa Jerusalem ug simba kanako. Kitang tanan adunay mga weaknesses nga buot nga sulayan sa dautan. O kita ragoy nagkupot kung kita magpadala pa sa mga temptasyon or dili. We have the choice if we will allow temptation to consume us. And we have a choice if we will keep on choosing Christ. O kini pahinumdom sa Ebanghelyo karon ug sa tungunang pagbasa karon. Adunay mga pagsulay, adunay mga temptasyon. Pero adunay ikaw usab na pagpili o magpagtugot pa ka kining temptasyon mo guba sa imuhang kalag. Kay dili man nimo ingon nga tungod kaniya nakasala ako. Tungod kaniya ako nabutang sa kadaot. Kay yes, might be pwede man nga usa ka tawo mo dala kanimo. Pero aduna nimo ang choice kung mukuyog ba ko niya. Adunay temptasyon nga mahitabo sa imo kay nabuhi, pero anaa nimo ang choice kung madala ba ko dinhi. Mo bitaw nga pagtudlo sa panahon sa Kwaresma kining fasting. Ano sa may puti pasabot ning fasting? Ano mag-fasting man ta? Kaning fasting ang compulsory ani matag Biyernes Santo o Sabado o Miyerkules Sabadles. Mukaon ikaw og isa ra ka kananan nga nabusog ka. Ang the rest ginagmayra. Kana bitong imuhang pugnan imong kaugalingon nga mukaon. Kay ngano man, ang pinakakusog nga appetite sa tao kay ang pagkaon baya. Mapay paghuman og pamahaw, unsa kay ang isnakon niya. Yan na mapay paghumag paniud to, unsa kay panihapon unya pagluto panihapon diha. Kay kita gusto gid kita nga butang og pagkaon sa tong baba. That is the greatest appetite of man. Pero kung imuha bitong matrain imong kaugalingon, igutuman ko. Pero dili sa kumukaon o daghan tungod kay aduna ko'y katuyuan. And that is fasting. Tungod kay imuhang i-train imong kaugalingon tungod kay dunay hinungdan. Kung kita makapugong sa pinakakusog na appetite, there is a possibility na makapugong pud kita sa mga appetite sa pagbuhat og sala. Because sin is giving us happiness. Diba? Ngano nga manimaos man katungod kay ganahan ko manimaos. Ngano mosagpa man katungod kay ganahan ko mosagpa, malipay ko kay ngano man nakapaos na ko. Pero kung mapugna bitaw imong kaugalingon bitaw sa pagbuhat sa mga butang nga ganahan imong buhaton, pagsugod sa pagkaon, might be you have the strength, the will to stop or to avoid the temptations of sin. Mao kun hinungdan nga dunay fasting para makontrol nimo imuha nga will. Makontrol nimo imong kaugalingon aron you have mastery over your actions. Kung mao kini gina pangayos simbahan nini panahon sa Kwaresma, fasting, abstinence, and prayer. Aron kita maandam sa tuang pagsaulog sa pagkapanhaw sa atong Ginoo. Sa ko pang giningon, in our life, it is from B to D. But remember, in between there is choice. Kung asa kita paingon, wala kita'y mabasol, kundi lang ato lamang kaugalingon. Usa dining panahon sa Kwaresma atong gamiton kinitong choice aron buhat kita og maayo matarong. And let our choice be C. Sa punang C, Kristo. Nato ang pagbuhat ay do it tungod kay ako gusto nga mahaduol sa Ginoo. Tungod kay ako gusto nga mopili kang Kristo kung dili sa bikas. Amen. Amen. Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo.
Nagatuo ko sa Dios nga mahal nga magagakom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo ayon nga nakutog ino nato. Nga gipanangkon sa lalaki sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Berhen. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ilasa sa krus ng matay gilubong. Pinikonsad sa mga minatay sa katulog adlaw na panahon. Misa ka sa langit ug nagalingkod sa to sa Dios nga mahal nga magagakom sa tanan. Ika dito mabalik siya hukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, sa kabitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas o sa kinapinahilayon. Amen. Sa atong pagsulod sa panahon sa Kwaresma, mag-ampo kita ngadto sa mahan nga hatagan kita niya sa grasya aron maisugon o makusganon kitang mubatok sa tanang mga pagtintal. Puno sa pagsalig mag-ampo kita sa pag-ingon. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Ang mensahe sa Ebanghelyo mahitungod sa kaluwasan diha kang Hesukristo, makadangat ngadto sa tanang tao sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ngang mga pangulo sa kalibutan, dili malingla sa hawang nga mga saad sa gahom ug sa yutan-ong kahimayaan. Kinuon ilang ipunting ang ilang mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot kami, mahulog kami sa pagsulay. Nga kining panahon sa Kwaresma, magdala grasya ngadto sa atong kahigalaan o kaparintihan nga wala na magbansay sa ilang pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot kami, mahulog kami sa pagsulay. Nga ang tanang tao mosalikway sa tintal nga mamahimong sama sa Dios. Hinuon mo dawat ug mutahod kita sa kinabuhi nga mao ang labing dakong gasa sa magbubuhat alang kanato. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot mahulog kami sa pagsulay. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong tiyufilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot mahulog kami sa pagsulay. Nga mga masakiton ug ang mga himalatyon ug sila nga gitawag gikan ni ining kinabuhia, makadangat na sa langitnong puloy-anan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot mahulog kami sa pagsulay. Ato sa miapil sa itong pag-ampo ang kalag ni Romelio. Nga makadangat na siya sa langit ng puloy-anan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot na mahulog kami sa pagsulay. Amahan, si Hesukristo imong anak, ipakita ka namo unsaon pagsalikway sa mga tentasyon. Una kami sa grasya, aron magmatinud-anon kami kanimo nining panahon sa Kwaresma ug sa tibok namong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kinasing ka
mga igsuon pag-ampo kamo. Aron nga kung inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Wato sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa kadayang kalimaya sa iyang ngalan alang usab sa kapasalanan sa tibok ng santos nga simbahan. Ug Ginoo itugot nga maandam kami pag ayo alang sa paghalad ni ining gasa. Pinaagi ni ini nagkasaulog kami sa sinugdan sa santos nga Kwaresma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginuman na ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang hayong Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sulod sa kapatan kaadlaw sa paglikay niya sa pagkaon gayutanon, gisantos niya ang balansayon sa puasa ug sa pagbuntog niya sa tanan nga tintal sa yawa, nagtudlo kanamo unsaon pagdaog batok sa gahom sa daotan. Aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko, makalabang unta kami nga na sa Pasko wala na'y katapusan. Ubo sa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay puno nga pag-awi. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini lang kanamo nga lawas o dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas sumihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini upang inom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.